Padong na mi uli, guys. Mao nay kuan, guys, view. Mao nay view sa kanang ubos sa bahay nila Tiyo Inting. Mao nay makuan, guys, ma tanaw na nay dagat. Nice kay jud kuan, guys, view. Ito na sila, guys, oh. Tugbong na sila. Na sila daghang tanom nga kuan, guys, oh. Mga Bagyo beans. Diyan ay mga kuan diha. Mga sibuyas. Nya tuan na sila. Nabidyaan ako. Tugbong na pud ni. Kuan na, guys, 2:00 na sa hapon. Nice kayo dito, guys, kita kayong dagat, guys, oh. May daghan silang kananay kalubian na. May mga kalubian tagas na. Unsa man? Nang mga sibuyas. Ta sila, guys. Mani mga sibuyas, guys. Tinanam sa tiyo ni Junjun. Naay mga germelina. Naay daghang mga germelina. Germelina. Kaya dito man migikan, guys. Oh, dito migikan sa ibabaw. Gana pud ming saka ganiha. Karon patagbong na pud mi, guys, ganina. Paga kami karon patagbong na pud mi. Okay na nang patagbong, guys, kaysa pagaka. Lisod og pagaka. Daghan kaayog mga kuan. Daghan kaayog germelina. Na daghan kaayog mga germelina. Unsa? Ya diri pikas, guys, oh. Nice pod siya view. Na, guys, oh. Oh, mga kuan na sila, guys, mga tabako. Nanindot kayo mga tabako, guys. Say mong gilan to dahil sila Tiyo. Haba sila Tiyo dapit nagputol og kahoy. Well, good to kabalo pa mauli na ta. Nice ka jog kuan, guys. View dari. Dudul man din kalakiya, mga scam pa mo liho. Nagmangga, guys, daghan ka jog kuan. Ito mo nagbato na. Mga ito mo nagbato. Ni mangga, guys, daghan ka jog buwak. Haman. Kamuti kong. Kamuti kong na lami na ako ano ta nun. Ara man katagbangan pa basig maligid ta. Dan maligid. Na magbalang-balang jud ta dito sa ubos. Ara man katagbangan. Imong tiil maisangit anang ni mga dagkong bato. Ikaw diha. Kung may imong tudluan oy. Unsay tudluan? So man ma. Unsay ang porma? Iana niya eh, liko niya pari siguro nakasunod. Nasun niya katong kay skating ba pa? Ana gidikit ang imong duha ka til di mabalin maligid ka, mabalintog na hinuon ka. Slide pa'y amo pag ana rin ng til oh. Engine brake ka ni. Oo. Unya na. Oh. Oh. Si oh. Ma abtan tag ti kasugma pa ni maabot sa ubos nga na imong binaklayan. Binaklay. La tagbeng ganina kay pasaka man to, guys, karon patagbeng na pod. Da kay ngano laging nangandoy og muga kag kulti. Uy. Panguwat mo uy kinay iro. Ha? Oh guys, ada guys, pang pang. Dito may gikan diya si babaw, guys. Ibala ko ni tira sa La, pangataw mo diya kay nara pa iro. Hak din ay yung tail karon. Hala to ana naligid na. Naligid nag Kigbuyan man. La mo dito pa na sa bus ron. Lagi nagiro si gusig. Saba mo gipangusig naman. Kuan. Dali ba karang inito. Bebe, ako ikuha bi. Ayaw din maligid ka. Ako rin ikuha kay ako'y gamay. Lagi nahulog ang balunan, guys. Ay liw ka kay Ano mahulog. ba to kay mabuyan ta. Unsa na pag-abot? Ayun. Kay iyak man. Mission successful. Ganitas adiha tas ibabaw ni agi ganiya no. Ma, kanang Yung unan ko sige na makagpangutkot dali mo ang kunot. Tarong ra ko akong sapaw, makahubog ka. Masignay kabiyabsan pa wa man takagig kabiyabsan oy. Ay nay biyabas wala may bunga. Na guys, may bunga. Ngano man? Da. Nay sige kuan guys, panaghoy. Langgam. Nidaghang kuan no, bagjang. Na guys, nidaghang bagjang mo na katong naibunga nga among gipangkaon sa una. Kana na mga dagkag dahon. Ha? Ha? Ang? Ah. Na guys, nidaghang mga tanom nga kuan guys, palidya. Magupang nangamang. Ang mga palidya. Labay sa mitay. Okay, Baklay kay para ma-enjoy ko no. Baklay-baklay ko no. Nay kay mito na ta, na pa si bunga si babaw to ah. Daghan. Bitaw. Oo, basig na yung mga hinog. Nay kuan guys. Panggeem. Panggeem amang kuan gani guys tawag. Arang kami ngaw guys dani tag saray bahay. Diyan ay bahay to ah. Gaba na guys. So, ano yung nagpudyo. Pa na sila dito guys, nabili na ko. Ha? Paspas man mo manglakaw. Daghan ang kay mito si babaw. Daghan nagkuan, hinog. Tagsara jud guys, mga bahay diri guys. May bahay ditong gamay na. Hindi na pa bahay dito si babaw to ah. Gamay, gamay to ah. Naigipintalan og blue. Kuan guys, gamay rag mga bahay. Mang nalab dyan. Naginirasara ra si Japano. Nay mga kamaisan, guys, oh. Kamaisan. Nami na ni sa bukid, guys, kay basta na kay juta. Pwede ka magtanom-tanom og bisag unsa. Diyan lami mo po jo gigani, guys, kay kuan. Way saba. Ay lang magbutang kay kuan sa musabod. Usahay ra bitaw ta mainitan. Tanawa dito sa kuan, guys, ibabaw. Mura si Jas kanang nayamo ang lasang pod sa Alicia. Nay murag kanang nay puting bato. Yan ay mais. Na sige. Ha? Ngano di ay? Nay oh, lami ni siya sa ngagon. Nay napay anagon dani. Mga jo. Mga jo tag duha ka puso. Ah, sa di pwede saka dani. Aglit maguni mo turon o tao. Kaya mo pugos pa. Oh, tanaw wala man ang agyanan og imong motoron rang disura ja tukaron. Targetonon tayo. Di pa pwede akong wish dali ma kay Madyo pa maglakaw. Mag-enjoy pa. is your ball. Mga ligid oh. Di, may magdala tag bisikleta, may sunod magdala tag bisikleta. Anja, bisikleta anja makatukad. Ngara makatukaron. Wa guys, naipangpang, guys. Na guys, nakakajong kwan baton dyan ay kwan dito na ipajag. Harang kabakilid. Anja dari ang kanan ay agihanan. Aglikon gid na yung mga bato, mga ligid. Nay kahoy sa kabangan natang dadon. Silan gyud ka diya, ma. Atang dadon. Di po kumusa kayo magmotoringan ni oy. Tagkan ko dani kuan. Kabuhi. Kuan, guys. Hagleken kay way mga bahay dya. Hagi mong madunggan kay mga tingag ra sa mga langgam. Mga kukok. Ari ding ladyoa, guys, sa gilang bukid. Pero nag-enjoy ko, guys, bisag kanang harang kakapoy og binaklay. Kay nakaanhi na jud ko sa kuan nila. Bukid nila. Dito miningagi, guys, sa ibabaw ganiha. Na mo niyam gibaklay-bakla dyan ganiha, guys, das ibabaw. Diha mi. Diya karon na rin na pud mispika sa agi. Nanay kalsada gamay. Ladyo pa ta pa? Ha? Kasi Mura magpuro raman gyapon kalsada. Kalibangon ako na siya. Diya, tuktuko ni mong kunot og kanang mananap. Na nakakubra dira mo na nagpalit sa tae. Murag puro malaman paliko-liko pa oy. Ladyo pa ta pa? Ladyo pa? Mga kuan siguro estimated baklay murag konsolasyon. Taga sa kajog lubi, guys, oh, hara ng kalajog. Ma, konsolasyon mga padong panagikan. Tiaw. Ignaog sa bridge sa lungsod ba? Ngay talay ah, siguro. Ito na yung mga naong nagisiman mo. Mabuwag lagi. Kapoy? Ay? Ha? Wala man. Kapoy kadyo. Kapoy kadyo baklay. Ladyo kadyo. Ladyo kadyo. Ikaw gi. No comment. No comment. Mga pitong may pangaka ni Papa unya. Mga ka tabi ka jud pa abot tag gabi diri mga ka ta. Nabitang may flashlight. Mga ka manggamba. English Tagalog pa kuno gamba. Manggamba. Ba't mga ka? Makita ka diri mga kwan tarantula, mga singot-singot, mo man siguro na. Singot-singot og kanang pawis-pawis. Wala gi mga bay pa no. Kuya Way. mo ni. Way mga bay lagi tang nagian. Wala. Ito ra dapit. Anto dani dito sa kon way mga bay. Puro ra kalsada. Wala ni Philippine Bye-bye. Eagle oh. Philippine Eagle. Tagilid ang garsada sa. Tapi. Tapi bitaw dito man di pantay puro tagamay. Bito gitapi. Madyo na laman ay kalsada. Kaysa Pwede mo wa. di kagian di ay. Nanay kuan. Nay langeb. Tabi-tabi po agi rami. Arang katagbangan ka adyo. Ha? Tagbangan ka adyo ka nanay kalsada. Haglakon guys kay kanang agi mong magian pro pangpang. Na guys, taas ka adyong pangpang. Arang katagbangan. Ladyo kadyo ilang bukid guys. Ladyo kadyo sa dalagit. Nga puro pang pangagimong agian. Layo pa. Ha? Ikapoy na ka? Kalingkuron ako giniduro. Arang taasag tagbanganan oy. Nakakita ko pa ang kinunaw. Dugay mahuman. Ganihara sa gigingani. Ma. Maday Ara ka tagbang ha? na ang puste ma kana pa oh. Sukad nga nagbaklit sa babaw ang puste kana ra. Dana ra kutob. Bang naisuga. Di ngit-ngit na dari go sa babaw. Sige mo laman tagtagbang way human-human. Taas gyud mo dili na pinakataas nagakunon kani. Oh, taas pa kayo guys sa mga tagbanganan way human-human. Grabe jud pamao lagi dani ugma. Na. Mga plus na lamandaan kay grabe jud pamao dani nagugma. Kahura ikaw kay di makaanad. Pili di gyud taas. Taas kayo ang Ikaw ma hubagan pagbagtak di ka anad. Walag saragod ka kuyog Anad manggod ko pero grabe na pud ni. kuyog pa kana ko bike bike taga sa abot. Sino nga mo ro? Unsa man na? Grabe guys sa kalsada ra katagbangan ni barok ni. Bagan lamang pud dani kuhan ugma di na ta dani ka. Ikaw raw, sige di kalakaw. Ngari nga tagbangan di ta mo break sa tangtil kay mo. Diretso jud ta nato sa bus magbalang-balang man jud ta ba. Mingon tubig, minom ko tubig. Grabe guys, sige lang magtagbang way kahumanan. Na, kapit na oh. Matagbang, muli ka, Mahapit na, ma. mutukan, matagbang, sus. Kinuha ko guys. Tagal sana dito guys, oh. Grabe guys. Turo ba dito oh. Tricycle ko nang Ara na namang dagtumag binaklay. Ipasaka di ay diri. Unsa pa? Katawan naman ko ning Juda. Maligid ta. Kung di ta mo break sa atang tuhod. Maligid ta. Tawan naman ko nila guys. Kita nagdagat guys eh. Oh, hapit na ta sa highway. Mas duldul diri agian kaysa sa atong gibaklayan din na po. Kaya nakita na namukan guys dagat. Oh, gudong murpik na sa. Nansan makadang yaka na makadas. Asa tadapit? Kuan gi, karsada. Nani karsada dire wala, di makita. Bro, nagkarsada ko doon. Hala tanawa ra guys. Oh pa. Haglakon kadyo guys kay agbatong arang dakuan nagdungaw unjag mahug simbako. Arang kaglakon. Oh guys, agbato. Murarasag ning patong. Nice kadyo biyo ra bastaas guys na. Arang ka green. Ato jud mo di ko maka mubun guys haglakon. Arang dakang bato murarasag ning tungtong. Diyan na nagdagat guys. Highway na sa ubos. Hapit na mi makaabot, guys. Grabing binaklajay. Sa kadlaw.